Pamultahon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga kontraktor sa road o flood control project sa Dakbayan nga dili makahuman sa ilang mga proyekto sa tukmang panahon. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibuyag ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang gitabahong daan sa Barangay Banilad tungod kay daw wala maguba apan gituyo og guba aron ayuhon. Gimanduan niya ang kontraktor nga trabahoon kini sulod sa 24 oras aron paspas ang pagtrabaho ug mahumandayon. Gipatutukan usab sa mayor ang road concreting project sa Barangay Lahog nga nagpadayon pa hangtod karon. Buot pa kasiguro ang Dakbayan sa Sugbo nga mahuman sa girakda nga panahon ang pagpatuman sa mga proyekto dinhi sa Dakbayan sa Sugbo aron dili na kini makamugna pa og dugang problema sa katawhan. Ang pagkalangan sa mga proyekto mihatod sa grabing kahasol sa mga lungsuranon tungod sa nag-aginod nga dagan sa trapiko. Imagine mo nimo kaayo ani nga kalsada inyong gi-scrape para lang yung inyong gastuan. Dili man inyong kwarta. Kwarta man sa mga tao. Giguba aron ayuhon. Ngano kana mayor? Para magastong kwarta. Gusto sa City Hall nga manubag ang mga kontraktor o boss sa DPWH sa nalangan nga mga proyekto tungod kay naghatag kini og kahasol sa publiko. Gitahasan sa mayor ang City Legal nga tun-an ang pagpapirma sa undertaking sa mga kontraktor nga sila mismo ang mubutang sa ilang panaad kung kanus atapuson ang mga proyekto. Lakip nini ang compliance sa timetable, pagpakatap sa kaugalingong traffic enforcers, pagbutang og mga signages, tiglimpyo o tigbutang sa mga pahibaw kabahin sa project information. Gigirak na ipatawag sa City Hall ang mga kontraktor. Ang ako na maghimos ng undertaking na they are willing to pay damages sa syudad kung di nila mahuman. Sila mo yung ingon, mo pledge mi ani. Dili nga kita mo gi-mandate sa balaod. Makiglambigit pa usab ang Dakbayan sa DPWH sa kahimtang karon sa flood control project kung kanus kini matapos. Adunay 21 ka mga flood control projects ang DPWH nga nahimutang sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.